karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapahan. Sabrina, okay ra ka? Okay na ko. Kung kutasan na ka, Ma'am Sabrina, pahuway lang una. Ayaw na. Doon lang kita sa payag. Oh, ha? Nara ang payag, Rodel. Oh, hala! Naato'y payag sa unahan. Dali mo! Ayaw na karding. Oh, nga nang kipugan mo si Carding sa pagduol sa payag, Rodel. Delikado ra ka ng dapita nga duulon. Ano man? Nakakita mo na ng naglinyang kahoy ug lubis unahan? Mao na ka na ang boundary sa among yuta ug sa yuta sa mga palasyo. O ganong mura magkagnahadlok nga makaabot ta sa utlanan. Unsa may problema, Rodel? Dili mo sugot ang mga palasyo nga motunod ta sa ilang yuta. Unsa? Di nila mo sira, Ma'am. Ako lang mo susi sa payag. Ayaw, Carding. Ha? Ako ang muduol sa payag. Ayaw ka nagbuhata, Sabrina. Rodel, di ako gibutang sa tao nga nagluwas na ko gikan sa pagkaligid nako sa sapa. Ugoy nahitabo na ako. Busa ako lang ang muduol dito. Diha lang mo. Oh. Sabrina! Sir. Pasagdan lang una na to siya, sir. Basin tinuod sa dang iyang gisulti nga, dili siya hilabtan sa nagbantay sa utlanan. Huwag yapoy tao ang payag. Murag ko'y nausap sukad nga may nahitabo na ako. Kinsa magig ka ang lalaki nga miluwas na ako o bidahan na ako dinhi. Anong dinhi ko niya gida? Nana, naabri na ang pultahan sa payag. Oh, unsa nang naa sa higdaanan? Sir, wala man mo balik si Ma'am Sabrina? Dali! Sundan ta sa espayag. Sir, may namusla to, Sir Rodel. Ang tao nga nagbantay tingali sa utlanan, ang namusil na sab. Kinahanglan magkapasalipod kita. Rodel, Carding, dali mo sa payag! Dali, Karding! Mga gurat sa espayag! Nganon dili magyud ko niya hunungan. Madamay tulog sa kong gisulti mo! Kinahanglang mahadlok ko. Kay kung dili ko mahadlok, mamatay ko. Okay, sama sa napapatay ni mo, madam. Ang akong bangis ka, amahan. Madam, kinahanglan dili ka mahadlok. Tungod dili siya makapanghilabot ni mo. Ikaw ang makasanta niya. Dili mo masanta ang kabangis akong amahan. Naa sa iyahang dugo ang pagkadautan. Madam Mercy. Huwag nahadlok ko. Nahadlok ko nga mulatay sab kini sa dugo ni Rodel. Ayaw ka bala ka na, madam. Nakasiguro ko nga buutan si Sir Rodel. Dali, suwad mo. Unsa naman sa itong butong akong nabati? May pusil na mo. Ha? Kinsa mo sa namusil ninyo? Ang bantay sa utlanan, dili siya gusto nga duulon nato kining dapita. Unsa may niya sa... hala, mga palit sa putas ka nang naa sa gamay lamisa. Nagkaon din niya ang misteryosong tao. Klaro kayo nga nagkaon siya din eh. Kay naibiling panis sa kapayas. Sigurado ko, anak Rodel. Sigurado sa musa. Sigurado ko nga ang tao nga bidahan ako dinhi mao gid ang tag-iyas sa panyong puti nga akong kitaguan. Ug nagsigi siya og duaw sa bayong nasuno. Sir, dili tingali siya dautan na lang yun kayo. Sir, ma'am. Kaya iya gud kang giluwas, ma'am. Nadlo ko tingali siya nga, makita na to. Kung ato siyang kaaway, angay lang siya mahadlok. May armas siya, Rodel. Mangita sa tag-armas nga ikasukol niya. Unsa? Mubalik ko din karong gabi. Dili, Rodel. Pasagdis siya nga muduaw sa atong bayi. Wa ka ba mahadlok? Wa, Rodel. Usa lang niya sa kuna-huna. Gusto ko siyang mailhan kung siya ba ang mipatay sa pipila ka mga patay dinhing dapita. Ato siyang kaaway, Sabrina. Rodel, Kung dili pa nato siya kaaway, anong dinhi ka man niya dad sa payag? Wa nang namusil. Kinahanglan mailhan nato ang namusil. ayaw, Rodel. Nahadlo ko nga may mahitabo nimo kung mapaduultaan ng mga dapit sa palasyo. Dali na mo. Mamaulit na ta. Dali na. Ana,
Wa na ba'y tao sa taas? Wa na, madam. Gawas na diya siya kita gawaan, madam. O gano'n pag sumag ko nimo? Imo kong ilawag sa tirong? Dili, madam, oy. Kuan lang. Wa naman ko'y nakita din gawas siya mong kwarto. Basin ko na alang si Papa sa luyo sa pultahan. Nagbitbit og hunting. Madam, tuhui ko. Wa ko'y nakita karon nga laing mga linalang, madam. Busa, gawas na diya siya kita gawaan. May kasuko pa gyud ang mga palasyo hangtod karon sa imong pamilya, Rodel. Lisod lagi ning yuta, Ma'am Sabrina. Daghan na yung nagpatay tungod sa yuta. Kinahanglang mahusay ang imong pamilya ug ang pamilya sa mga palasyo. Magpatabang ta ni Lolo Elmo. Madam, sigurado ka nga ganahan ka magpunto dinis gawas sa bahay? Oh. Unsa pa man da imong tan-aw, ini akong gibuhat. Wa ko malingaw ini. Oh, nalingaw man, madam. Oh. Nakakita ka sa ko nakita, ana? Sa may mong nakita, madam? Lalaki. Hain man. Milugsong siya sa sapa. Unsa? Elmo! Elmo! Ay, madam! Ay, may isobo ka! Lakaw, sunda ang lalaki nga milugsong sa sapa. Pagdali, og palayasa siya din eh. Oo, madam! Pag-amping, lo! Ana? Ana? Uy, Sir Rodel, naano di mo? Hain si Lolo Ilmo. Gisugo pa ni Madam Mercy sa pag-abog sa batan ang lalaki nga nanaog sa sapa. Rodel, lakaw. Tabangi si Lolo sa pagpangita sa maong batanon. Sige na. Oh, kading. Dali na. Kinahanglan masusit ang batanon nga nakita ni Mama. Ay, John! Anong niya makadinya sa sapa? Noy, may gipangita ko, Noy. Ay, kinsa man imong gipangita, ah? Ang akong ate Elsa. Unsa? Elsa? Oo, ate Elsa, Noy. Lo, kisa man na siya? Ay, nangita ko na sa siyang ate Elsa. Ano man ka mangita din sa imong Ate Elsa? May misultim gud nga doon makikita niya ang tao din sa pa, sir. May tao nga misulti ana sa imong Ate Elsa? Kano sa man ang sabot nila nga makita sila din sa pa? Kuan sir, niya tong usang adlaw pa man misulti sa ate nga mulakaw siya. Nga muani siya din sa sapa sa banlot. Kay makikita ko na siya siyang uyab. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sadnakong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!